Ato nang isgot-isgutan kauban ako karon akong kampal atong isgot-isgutan ning ang pagtulunan sa matuod nga iglesia. O si klase mga pagtulunan higala kanang pinasubay gyud balaang kasulatan. O subayon ang balaang kasulatan kana nga mga pagtulunan mga kapaglaom mo na siya tinuod kay ang tinuod higala makaplagan nato sa Biblia. Niya man karon si kapaglaom Ronald Ronald sa may kasulti nimo nga may tungod dining doktrina kay daghan mo nag-angkon-angkon karon no nang sa may mong mga unahuna ana kay para sa ako ang doktrina sa Ginoo mo nay usa sa mga timailhan sa matuod nga iglesia no para sa imo unsa man para sa ako kapaglaom Jerry may tungod ana tama gid na ang imong giingon nga ang pag-ila sa matuod nga iglesia mao gayud ang pagtulunan. Mabasa na sa Juan 7:17 no nga ang amo diayng pagsugot pagtuman sa pagtuon diha sa kabubuton sa Ginoo. Kini among gituman kabubuton sa Ginoo. Mao po nagibasihan sa Matthew 7:21 kapag laom Jerry, di ba? Nga ang giingon din ha nga dili tanan daghan nagtawag Ginoo apan ang makasulod sa kinabuhi kadtulang nagtuman sa kabubuton samahan. Mao na nga importante gid kaayo nga masubay nato ang kabubuton samahan. Unsa ka nang kamatuoran o kabubuton kapag laom Jerry? Kanang kabubuton sa Ginoo ato na mabasa sa Salmo 48. Nagakalipay ako o Diyos sa pagtuman sa imong kabubuton. Oo ang imong kasuguan niya sa kong kasing-kasing. Muna kambal Ronald nga mahitungod anang balaod o kabubuton sa Ginoo. O ganang kabubuton sa Ginoo mao yang kasuguan naa sa atong kasing-kasing unya. Nagpahayag pod nga kanang kasuguan mao ang kamatuoran, di ba? Sa mabasa nato sa Salmo 119:142 nga ang imong kasuguan mao ang kamatuoran. Unya balaanon man ni siya sumala sa Biblia, di ba? Sumala sa Biblia Juan 17:17 balaana ang pulong kay ang pulong kamatuoran. Kini diayng kasuguan pulong sa Dios ug kini kamatuoran. Og dili nato na siya malalis no. Kapag laom Ronald, mahitungod anang balaod sa Ginoo. Daghan kaayo ang nagdumili na, daghang masuko og atong iwali. Kay kunuhay kita puros lang sugo, puros sugo. Pero wala sila mahibalo nga ipabalaan. Juan 17:17. Nganong ipabalaan man ang pulong? Kay ang pulong mao ang kasuguan kamatuoran. Unya kabubuton sa Dios. Imo biyang gibasa ang Mateo 7:21, dili tanan nag-ingon kanako Ginoo makasulod sa langit kun dili kadto lamang nagtuman sa kabubuton samahan. Ang makasulod didto sa langit. Tama bitaw kapag laom Jerry nga ang makasulod sa langit kadto lamang nagtuman sa kabubuton samahan. Nga gani kun imong padayon og basa daghan kayo ang nag-claim kapag laom Jerry no nga matud pa nila nga nagpagawas kaming mga yawa, naghimo kaming milagro, nanambal kami in the name of Jesus Christ. Muna nga, dili gid basta-basta kapag laom Jerry ba? Nga, daghan kong mga issue karon nga ang Seventh-day Adventist kuno is demonyo. Na high-tech din demonyo ron. Demonyo, dili mag-inom, dili managrilyo, mutawad sa ginikanan, mutuman sa sugo sa Ginoo. Muna na demonyo sa inyo. Klaruha ka na ninyo Nya kamo hinoon nga ang inyong reliyon pwede inom, pwede malikas, pwede kahilayan, baile, disco, sigarilyo. Muna na iya sa Diyos. Klaruha ka ninyo Di ba kapag laom Jerry? Nga ang kabubuton sa Ginoo mo iyang kasuguan mo na siya
sukdanan higala sa baruganan niya iya sa Ginoo. Kay kinaiya ba na sa Ginoo ang kasuguan hingpit. Roma City 14, Roma City 12, maayo, matarong, hingpit, no, balaan. Unya, na ang pagkamatarong, Roma 2:13. Sa to pa, ang kasuguan sa Ginoo, mao ang tugbang sa kinaiya sa Diyos. O diba, kapag laom diri imo nang gibasa, nga mao gyud na siya, no, mga higala. Kay, ang gusto sa Ginoo gyud mga kapaglaom nga musubay ta sa dalan nga masigpit ug didto sa unahan makaplagan nato ang kinabuhi. Diri sa sangkad nga dalan nya daghan kayong nanulod. Nag-angkon po ni sila nga sila tinuod kay sila lagi kuno ang gitukod ni Kristo. Pero sangkad ang dalan, libre ba tanan ang ipasabot ana, no? Libre tanan. Mo na nga bisag unsaon pa nimo o mga sikot-sikot nga kami tinuod, gipronounce sa Biblia nga mailani mo ang maayong kahoy pinagi sa maayong bunga. Di ba kapag laom Jerry? Tinuod na, no, kapag laom Ronald, tinuod yun na nga may naghanag yung mga tao karon nga nagahuna-huna nga ang Seventh Adventist noon mo no yes demonyo. Unya kanang cross bitaw na to nga logo agi pataas ang sa ibabaw. Unya ang sa ubos mubo. Ngabut-buot ba, no? Dili biya na mo ay logo gyud sa Seventh Adventist gamay biya kay na nya gipatasan nila. Ya kinsa man ang prinsipyo nga matumo-tumuon unya limbungan, di ba sayawa man na siya? Una nga ato na lang sabdo, no? Kapag laong Ronald, kambal na ko higala. Ato na lang sabdo na kay ngano nga anak mo gunang dagan sa mga tao nga kanabang mga tao nga dili gusto gyud nga mo mutuman sa sugo sa Ginoo. Kisi-kisi na sila sa pag-ayo nga dili na tinuod, no, kapag laom Ronald unay usa din ha nga bantayanan kaayo higala nga iyan na hinuon ta sa demonyo nga naglikay ta sa kalibutan. No, mabasa sa Efeso 5:1 to, dili na ta maglingi sa kalibutan. Roma 12:2, di na ta magpauyon sa kalibutan. Ya, nahimo na noon ang pagtulon-an natong demonyo. Hato paron di demonyo mo diskuta mo bailita bisag unsa atong buhaton sa kalibutan. Mao na inyo. Una mauwaw ta ana ba, no? Mauwaw ta ana nga patuo-tuo ta nga kitay tinuod unya nagtudlo tag mga dili maayo. Di ba kapag laom? Tama gyud na ba nga kanang giingon nila kapag laom Jerry nga kitay nahimong demonyo. Pero ato na po silang sabton, no, brother, nga ingon sila na kay ila man sa nang katungod. Pero ato pong hunahunaon nga unsa gyud dagan sa panahon nga kung moabot na ang paghukom, no, abot ng paghukom. Mingon siguro nga ikaw kay nagbiya magkagbisyo, ikaw kay wa naman ka magkinabuhi sa kalibutan, wa naman ka magpauyon, paimpierno ka. Ikaw kay sige magambayle, sige kang inom, sige kag kahubog, sige kag panumbag, sige kag og kining sige ka og kining panglugos, o sige kag panlimbong, sige pamakak, ala palangit ka. Kaya namos matuod niya iglesia. Dili na higala, no? Ang tinuod lang mga kaigsunan, kapag laom Jere, nga ang pinaka-importante gayon, nga buhato na to, ang pagsunod sa pagtulunan sa Ginoo. No? Wa may problema kay gipronounce sa Ginoo nga ang ato, dapig na to. Ang dili ato, dili dapig na to. Kaya ni sumbong man ang mga apostol nga doon na may nagwali dito nga wa mo ipon na to. Wala mo supak ang Ginoo niya nang magwali nga basta di lang kasupak siyang balaod. But pasabot ang Seventh Adventist kasumpay lang diha sa tinukod ni Kristo. Nag-awat lang kay giingos Biblia
No, unang Korinto 11:1, magminawaton kamo kanako, pato pang Pablo, kay ako nag-awat ni Kristo. Si Kristo sa 1:13-15, naghimo akong panag-ingnan kaninyo kapag laom diri, di ba? O kay himo kog panag-ingnan nyo aron kamo magasunod kanako. O gusto sa Ginoo higala nga musunod ta niya. Di kay pangitao na to ang atong pangalan sa history kay mao gitukod ni Kristo. Sa kapila pa katukuron, pag dili mao ang imong doktrina, kalimtan kas Ginoo, Oseas 4:6, kalimtan ko ikaw nga anak, ngano man kuwang kag kahibalo. Okay, klaro kay gingon 10 commandments niya, ika-upat adlaw Sabado, gihimong Domingo. Sakto din na nga kahibalo. Wala nang useless kaayo mga kigsunan, no? Say mag-uol ta ba kay mga suod na tong higala, mga amigo na to. Ya doon na po yung mga Adventista nga tuan nila karon dito nya nahimo pong debater higala. No, nang ingon na ba? O muna nga atong pamalandongon sa pag-ayo. Mahinaot ko nga masubay nato ni ang gingon sa Biblia kay maunay pag-ila sa matud nga iglesia. Nagtuman sa kabubuton sa Ginoo ug nag-agi sa masigpit nga dalan. O, kana masigpit nga dalan kapag laom jere. Lisod ba siya? Lisod. Why manulod? Ngano man lisod. Pero sa panahon higala, sa katapusang adlaw daghan ng munulod. Muna nga karon nga mga tuiga higala o panahon. Grabe ng mga bautismo mga kaigsunan, no? Ang nag-post man karon ang Church of Christ silang Edgar Samudal naay usa ka babae na bautismo, lipay na kay sila. Nung lipay kay sila sa kasayon sa ilang reliyon, usa lang ang nabautismohan nila. Samantala sa Seventh Adventist sa 40 days of journey, pila to ka thousand mga kaigsunan, no? 40,000 ang nabautismohan. Sa pagkakaroon na po 21 of journey with God, na daghan na po kayo mo dawat. Bisan sa kalisod higala, sa mga doktrina o sa sigpit nga dalan, naagya po'y daghang mangagi kay gusto man sila kaluwasan. Pero kung nasigutan ko nato, madaghan ko kaayo ang nagbantay Domingo. Jutay lang di kaayo ang nagbantay Sabado. Budaghan kay nanulod higala. No, sa Seventh Adventist, daghang na bautismohan. Pero ang pangutana, makalahutay ba? Sigpit ang dalan, ang uban, dili kalahutay. Dili sila kapadayon, mga kaigsunan. No, muna nga, atong hinumduman, mga higala, kining among baylo-baylo ni paglaom jere. Manghinaot mi nga, masabtan yun nato ti unay ang pulong sa Ginoo. Kay kining pulong sa Ginoo, mao ni siya mohatag natog lamdag. Kay mao man ingon nga lamparahan sa imong mga tiil, parang dili ka mapandol. Mao na siya mga kaigsunan. Una siguro may kadugang si kapaglaom jere. Salamat kayo kapaglaom Ronald og atong hinumduman mga higala nung gikinahanglan gyud nato nga masubay gyud nato ang giingon sa kasulatan, no? Kay importante kayo higala nga subay nato ang kamatuoran kay mao man na siya ang angay gyud subayo nato, no? Ang uban mga higala nga dili gusto mo subay aw nara nila. Kay ang gusto sa Ginoo nga musubay kita sa dalan niya masigpit, pero tuwa dito ang gingharian sa langit, ang kinabuhi nga walay katapusan. O ato lang hinumduman nga nag-ingon ang pinadayag 14, 12, ani ang agna alang sa pagkaminantuson sa mga balaan, sa mga nagbantay sa sugo sa Dios ug sa tinhuan ng Hesus. Mao na siya higala. No, nang ato na siyang mabasa sa pinadayag 14, 12. Nang agna, kaya nakita sa Ginoo nga ang mga tao wa na magpakabana sa iyang sugo, wa na magpakabana sa iyang kabubuton sa pagtuman
Munang giagda sila sa pagkamay ng tuson. No, kaya ang pagbiya sa kalibutan higala, ang pagbiya sa atong mga bisyo, usa kana kadako nga sakripisyo, usa kadako nga pag-antos, no? Ngano man imong gibiyaan ang kalibutan nga gana kayong inom, sugal, bisyo, uban pa apan imong gibiyaan tungod sa Ginoo. Munang sakripisyo. Sakripisyo. Tama ang gingon sa Levitico 16:31. No, nga magpasakit kamo sa inyo kaugalingon o magbantay sa adlong igpapahulay, kay ang adlong igpapahulay tulumanon nga walay katapusan. Mao na igala. No, nang ang atong gipugos lang gyud nato nga mabiyaan nato ang kalibutan tungod sa atong pagtuman sa kabubuton sa Ginoo. Di ba, Brother Donald? Kinahanglan man gyud na siya nga ato gyud nga maaninaw kay ang but pasabot higala nga dili na ta magpauyon sa kalibutan. Ang gusto sa Ginoo nga magsakripisyo ta pagbiya sa tanan nato nga mga bisyo. Unya muduol tas Ginoo, pasudlon nato ang Ginoo si Jesucristo. Nya magtuman ta siyang mga sugo kay mao na siya mag-aagak. Galacia 3:24 nga ang kasuguan nahimong mag-aagak nato ngadto kang Kristo pinasikad sa atong pagtuo. Mag-uban gyud tulo kasuguan, pagtuo o kasuguan, ang kasuguan na mag-agak nato ngadto kang Kristo. No, ang kasuguan ug ang pagtuo nahimo ni siyang mag-agak padung ngadto kang Kristo. Nya Brother Jerry, kapag laong Ronald, moingon sila Brother Jerry nang kana diayng kasuguan niya si Kristo ang nagtapos. Wala man ingon dia si Kristo nagtapos. Ang gingon dia Christ is the end of the law. Si Kristo ang katapusan sa kasuguan. Wala mag-ingon Christ ended the law. Lahi ang Christ is the end, lahi ang ended. Ang ended gitapos ang kasuguan. Pero kanang Christ is the end sa kasuguan ang tumoy ana si Kristo kay ang kasuguan mag-aagak man nato ngadto kang Kristo pinasikad sa pagtuo. Di pud pwede nga ang kasuguan walay pagtuo nato sa Ginoo. Muna nga gikinahanglan jud nga do na gitay pagtuo. No, nasumala sa Roma 3:31. Roma 3:31 nga gibungkag ba ang kasuguan tungod sa pagtuo di palayo kana di pa pinagis kasuguan gipabarog nato at tungod sa pagtuo ang kasuguan gipabarog. Ato pa mga kaigsunan ang kasuguan kun dunay pagtuo gipabarog dili natumba kun dili ni barog. Mao na siya. Ang usa sa adbat na nato kapag laom Ronald nga pinakaimportante gyud niya masubay nato ang Biblia pinasikad sa atong pagtuo. No, nang sama nimo nga na imong mga eksperyensya sa imong kinabuhi nga kanhi butangiro ka unsa pa din ha apan karon na si Kristo sa imo unsa na hitabo, no, aduna na kay unsa man kabaghuan, no. Na nakitay kabaguan, tama kabaguan. Ante ginang kabaguan mga higala, no. Lamat kay kapag laom Jerry. Kay ang kabaguan sa kinabuhi sa tao muna usang i-record kadto sa Biblia. No, sulti naman sa Biblia sa Roma 6:10 nga ayaw paharia ang sala nga naglublob sa atong lawas. Di ta pahari on nga naman kay mao man ay musugnod ngadto sa kalaglagan mga kaigsunan. Kanang pagpauyon sa kalibutan. No, na dili gid nato mato pa Apostol Pablo sa Roma 7:14-16 nga naglibog siya, mubuhat siya og matarong, di siya kabuhat og matarong. Kundili ang iyang mabuhat ang dautan noon. Mubuhat siya maayo ang dautan iyang mabuhat. Konklusyon siya nga mao di ay kay naay sala nga naglublob sa akong lawas. But pasabot higala di ka kabag-o kun dili nimo mapatay ang mga daang paggawi sa atong kinabuhi. Galacia 3:5 patyan ninyo ang yutan-ong butang. Mao din na kapag laom Jerry, no.
patyon ang yutan ong butang. O na nga, siguro na ato nang naaninaw higala nga ang pagsunod sa balaod, pagsunod sa kasugon sa Ginoo, kana usa lang ka tulumanon ato Ecclesiastes 12:7. Unya giagda sabta pinaday 14:12. No? Wala tay panahon. Salamat kayo kapag laom Jerry ang ihatag nimo ang panahon. Salamat kayo Brother Ronald, no? Kapag laom Ronald, salamat sa kayo sa tanan nang napupos na gid ang atong panahon mga kapaglaom. Ang ato mga iskut-iskut lang kini ang may tungod ining pagkupot nato sa pagtulon-an sa Ginoo kay ang mahitabo gud nagkuputas pagtulon-an sa Ginoo kita na mo himong demonyo noon, no? Nang daghan nag-comments mga igsoon sa Facebook nga ang Seventh Adventist demonyo o pagtulon-an sa demonyo nali magpagtulon-an sa demonyo. Sayang lang kay ang atong pag sangyaw ini nga magbag-os kinabuhi nga ang demonyo iya naman ang doktrina na ang pagbag-os kinabuhi ang pagpatuyang sa kalibutan muna na iya sa Ginoo. Bali mga kaigsoon. Salamat kayo ano tay kung panahon kami magaingon ni Kambal Ronald nga ang Dios magapanalangin kanatong tanan og wala kitay mahimo sa pagpakigbatok sa kamatuoran kundi pagdapig sa kamatuoran. Kapaglaom Ronald. Muna gingon wala tay mahimo sa pagpakigbatok kundi sa pagdapig. Pero ang lungsod niya mapasagaron mo'y makapukan sa demokrasya. Pero ang lungsod nga dili mapasagaron mo'y pagpalambo sa atong kinayahan o sa ato nga prinsipyo. Salamat kayo kapaglaom Jerry. Og sa tanan nato nga mga suking tigpamilya kini si Ronald Malino kauban ni kapaglaom Jerry Mingon. Daghang salamat maayong buntag udto gabi tibuok kalibutan.